Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw na Makabuhay nga adlaw, ali na magsugurata sa atong paghisgot og mga makahatag kanatong benepisyong kaayuhan sa panlawas. Dinhi sa atong programa dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Hisgutan nato karon ang bahin sa sambong. Usa sa mga sangkap sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Unsa ang benepisyong kaayuhan sa panlawas ang atong makuha gikan niini? Well, ang sambong usa kini kagamay lamang nga tanom nga dunay payat apan gahi ug murag kahoy ang lawas ug balibuon ang dahon. Abi ninyo ang sambong dunay volatile oil, iborne oil, I-camphor, limonene, saponines, palmitin ug myristic acid. Duna usab kini flavonoids, terpenes, camphor ug lactones ug uban pa. Mamahimong gamiton isip tambal ang pipila ka parte sa maong tanom din ang dahon niini maog gyud ang sagad ginagamit sa pagtambal. Ginapabukalan ang dahon ug ang tubig ginapainom nga murag tsa. Ug ang pinabukalan niini nga tubig ginasagol usab diha sa tubig nga ipangligo. Mamahimo usab nga dukdukon ug ihampol sa pipila ka kondisyon sa lawas. Ang ugat usab niining sambong ginapabukalan ug ang tubig mo'y imnon sama sa tsa. Ang mga sakit nga pwedeng maalibyuhan sa sambong mao ang mga samad, kalintura, sakit sa bato, rayuma, sipon, sakit sa ulo, hubak ug ang sinusitis nga mo'y sayron usab nato unsa kini ug ang mga angay buhaton aron matambalan. Abang-abang sa atong pagbalik. Dili paulahi ang tanan, alang kanimo. Wala ka nagmalampuson sa imong mga plano? Dili paulahi ang tanan. Aduna ka ba'y grabing sakit? Dili paulahi ang tanan. Naguba ba ang imong kinabuhi sa dihang nawad-an ka og trabaho? Dili paulahi ang tanan. Gusto ba nimo nga adunay maayong kahimtang sa kahimsog? Dili paulahi ang tanan. Hinumdumi mga kamakabuhay. Niining kalibutana, dili paulahi ang tanan. Dako pa ang kahigayunan nga makabaton kag malinawon nga kinabuhi ug makabot ang imong mga tumong. Ang importante, ampingan imong kaugalingon. Mahimo nimo kana sa taba sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement o EXL Coffee Mix 17-in-1. Gihimo sa puro ug natural nga sangkap. Ang EXL Makabuhay Plus puno sa 17 kagamhanan ug epektibong nga aktibong sangkap sama sa makabuhay, ashitaba, moringa, neem, guyabano, luya, ahos, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, sambong, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate ug vitamin B1, B6 ug B12. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ginama sa lumad nga purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, horseradish, cinnamon, guava ug rose hip. Adunay usab brown sugar ug non-dairy creamer. Dasok kini sa bitamina, minerales, protina ug fiber para sa limpyo ug himsog nga digestive system. Kini vegan ug walay gluten. Kanunay hinumduma na sa kinabuhi, pilia ang maayo ug husto. Pilia ang mas himsog nga opsyon. Pilia ang mga produkto sa EXL. Excellent health, excellent life. Sa EXL lamang. Padayon ta mga friends, dinhi gihapon sa atong programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Batasanon ang pagtumar sa usa ka tinuod nga herbal capsule. Ang herbal capsule nga daghang benepisyong kaayuhan mahatag. Ang herbal capsule nga mubatok sa mga klase-klaseng sakit o balatian. Ang herbal capsule nga mirakuluso. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement gama gikan sa 17 ka powerful herbal ingredients ug mga bitamina. Well, sayron nato karon
ang bahin sa kondisyong sinusitis. Kung nakasinati ka niini, buti pasabot dunay impeksyon o pagpanghubag sa mga sinus. Kini mao mga gagmayng punduhanan sa hangin nga naa makita sa tunga sa ilong ug mata. Kung ugaling barado kini nga parte, mamahimong masudlan kini og mokos o sipon o punduhan sa mga mikrobyo. Tungod niini, ang pasyente dunay baradong ilong, sipon, manakit ang aping, sakit ang ulo o buhon, baho ang gininhawaan, malistan sa paghinhawa, mawad-an o panlasa o pangamoy, manakit ang galunggan, musakit ang bag-ang o ngipon, maluya o kapuyon. Sagad hinungdan sa sinusitis, mao ang mga mikrobyo sama sa virus o bakterya. Ang uban tungod sa fungus. Bisan si kinsa mamahimong magka-impeksyon sa sinus o sinusitis, apan mas taas ang posibilidad nga magka-sinus kadtong kanunay ubuhon o sipunon. Mga dunay seasonal allergy, kadtong mga manigarilyo o mga taong nalantad sa second-hand smoking. Mga taong dunay structural nasal problem sama sa nasal polyps o deviated septum. Mga hina og resistensya ug mga taong dunay uban pang sakit sama sa HIV. Ang sinusitis sa dunay duha ka klase nga mao ang acute sinusitis nga tungod sa virus sa ordinaryong sipon o allergy ug masinati sulod sa duha ka semana. Ang chronic sinusitis usab tungod sa bacterial infection ug structural nasal problem sama sa nasal polyps ug deviated septum ug masinati sulod sa tulo ka bulan o sobra pa. Ug nasayod ba mo higala nga kung dili mahatag og saktong tambal ang sinusitis, mamahimong resulta kini sa impeksyon sa mata, thrombosis, meningitis, brain abscess o impeksyon sa bukog. Kung mo pakonsulta ka sa imong doktor, ireseta ang tambal nga katabang sa pamati sa pasyente sama sa decongestant, nasal spray, pain reliever ug uban pa. Subay usab sa mga hinungdan niini ang ireseta antibiotic, anti-allergy injection o antifungal medication. Pwede usab nga mawala ang impeksyon sa sinus o sinusitis pinaagi sa pagdapat o mga simpleng tambal nga naa lamang sa imong panimalay. Ilabi na kung dili kaayo grabe. Usa niini mao ang sambong. Din ang tubig gikan sa pinabukalang dahon sa sambong mo ipainom sa dunay sinusitis. Og aron makalikay nga magka-impeksyon sa sinus, batasana ang paghugas sa mga kamot aron matanggal ang mga mikrobyo nga mahiadto sa naong kung mahikapan nimo. Likay sa mga taong giubo o gisipon aron dili matakdan. Kung nanigarilyo ka pa diha, undangan na. Kung wala ka panigarilyo, likay sa mga nanigarilyo aron dili malanghap ang aso niini. Kung mahimo, presko, komportable ug bugnaw ang sulod sa kwarto gamit ang humidifier aron luag ang pagkinhawa. Magpabakuna og flu vaccine kada tuig aron lig-on ang resistensya sa lawas batok sa mga trangkaso. Kaon og masustansyang pagkaon sama sa gulay, prutas aron nga dili masakiton. Likay usab ang mga allergen o mga butang nga naghatag allergy. Ug ang pinakaimportante nga dili gyud nato kalimtan iuban kanunay ang usa ka tinuod nga herbal capsule nga mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, usa ka prebiotic, preventive, multi-herb ug immune booster nga gama sa 17 aktibong halamang gamot nga puro, sakto ug natural sama sa Makabuhay, Garlic Plus, Ashitaba, Malunggay, Neem, Guyabano, Turmeric, Luya, Lagundi, Sambong, Kalabo, Mangosteen, Serpentina ug bitamina sama sa vitamin C, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 ug B12. Para sa mga dugang kasayuran o mga pangutana bahin sa EXL Makabuhay Plus, tawagi ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa bisan asang butika diha sa inyuhang dapit. Ug syempre friends, sa dili pa kita magbulag-bulag laing bulawanong pulong ang atong hinumduman kinutlogikan sa maayong balita sumala ni Mateo Kapitulo 5 versikulo 3. Bulahan ang mga kabus sa espiritu kay tila ang gingharian sa langit. Timan dili kompleto ang atuang adlaw ug ang atuang life kun wala si Lord sa atuang heart. Lain ang usab nga impormasyon inyong nahibaluan alang sa pagbatulog maayong panlawas dinhi lamang sa atong programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging inyong nakauban hangtod na usab sa sunod higayon. Hinumdumi lamang, buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-728-1434 sa 0917-728-1434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin
Good news sa atong